Personal na gipangunahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang makasaysayang ceremonial signing sa Memorandum Order sa paghatag og Safe Conduct Pass sa mga aplikante sa Amnesty Program nga gipahigayon sa 6th Infantry Division Headquarters niadtong Abril 11, 2025. Ang Memorandum Order nagmando sa National Amnesty Commission nga mag-issue og Safe Conduct Passes sa mga kanhi armadong grupo ug mga kanhi rebelde aron luwas nga makapartisipar sa programa nga walay kahadlok nga maaresto samtang giproseso ang ilang aplikasyon. Ang lakang ilalom sa Proclamation Numbers 403, 404, 405 ug 406 subay sa record sa National Amnesty Commission. 2,517 na ang kinatibuk ang amnesty applications ang ilang nadawat gikan sa mga kanisakop sa armadong grupo MILF ug MNLF. Lakip sab sa seremonya ang pagpresenta sa 6th ID sa 1,177 ka mga armas ngadto sa Pangulo nga mga nakumpiska, na-recover ug gipang surrender gikan sa nagkadaiyang operasyon sa 6th ID ug Joint Task Force Central sulod sa tuig 2024 hangtod 2025. Dai Zalibong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe